Usa ka 72 anyos nga lola ang napalgang patay humanaanod sa suba sa Bayog, Zamboanga del Sur. Samtang pipila ka lungsod sa Misamis Occidental ang nakasinati sa pagbaha tungod sa ulan. Ang detalye sa report ni PJ De La Peña. Patay na dihang napalgan nga nasablay sa mga naanod nga kahoy kilid sa suba sa Barangay Damit, Bayog, Zamboanga del Sur ang 72 anyos nga lola nga si Trinidad Manubag, Huwebes sa buntag. Saysay sa anak sa biktima nga adlong Miyerkules sayo nga mibakwit ang iyang inahan sa Purok 3, Barangay Supon sa Kabalaka sa baha tungod sa ulan. Apan pagtabok nini sa suba, aksidenteng naslide ang senior citizen ug naanod. Wa pa kunoy baha ug normal ra ang bulog sa tubig ni adtong tungura. Gumikan gihapon sa walay undang nga ulan nakasinati og pagbaha ug landslide ang munisipyo sa Bayog, Zamboanga del Sur. Partikular nga gibaha ang palengke sa poblasyon area. Tungod sa baha, apektado ang mga negosyo sa mga karinderya, panaderya ug uban pa. Gutsab nga gimonitor sa Bayog MDRRMO ang level sa Dipase River. Dungan niini nakasinati sa og landslide ang utlanan sa Barangay Dipase ug Maraw sa Bayog. Mitabon ang lapok sa kalsada kung asa miabot sa 3 ka oras ang clearing operation sa LGU. Huwebes sa hapon, kalit nga gibaha ang Tangub City. Kining motor sa Barangay Panalsalan, napalungan human misulay og tabok sa dalan kung asa taman tuhod ang tubig baha. Doon na pa'y mga basura nga naanod silang dalan nga daw sapa. Nakasinati sabog pagbaha sa Barangay Bagumbang sa lungsod sa Bonifacio sa Misamis Occidental. Kining basakan, nalapawan na sa tubig baha. Kagahapon, nagpagawas og rainfall advisory ang Pag-asa nga masinati sa probinsya ang kasarangan ngadto na sa kusog nga pag-ulan dala sa wind convergence o panagtagbo sa hangin gikan sa Sidlakan ug amihan ng Sidlakan. Karong adlaw, shear line ang nagdala sa pagpanagom ug pag-ulan sa Caraga. Samtang sa ubang areas o rehiyon sa Mindanao, aduna pagyapoy panalagsang pagdagom ngadto na sa madag-umon, gawas lamang sa mga kalit mga pag-ulan, mga sinati kinihapon or sayo sa gabi, labi na sa mga bukid nga dapit epekto na sa localized thunderstorms. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao.